Tungod sa sagunsong kusog nga ulan, problema karon sa mga residente sa mga barangay sa Cotabato Province ang usa ka overflow bridge nga naguba. Anyang report ni Cyril Chavez. Mao kini ang paghaguros sa baha sa Makilala, Cotabato, gumikan sa kusog nga ulan niadtong Huwebes. Busa kalbaryo ang gihatod niini ngadto sa mga residente sa Barangay Rodero, human naputol ang overflow nga bugtong agianan sa mga residente aron makagawas sulod sa ilang lugar. Gani kining usa ka iro natanggong sa pikas bahin sa barangay, human kuno nagsuroy-suroy matud pa sa amo niini. Gikuha kini gilayon sa amo pagkahubas sa tubig. Gilayong gimando ni Governor Nancy Catamco ang paghimo og temporaryong tulay nga kahoy alang sa mga residente. Samtang atol sab sa grabing ulan, pipila ka kabalayan sa kilid sa Old Bulatukan River ang nadanyos tungod sa baha. Makita ang daghang kahoy ug basura nga dala sa tubig baha. Busa gipaimbestigahan na ni Catamco ang posibleng pagpamutol og kahoy sa taas nga bahin sa Makilala. Kinihuman nga nakita sab sa usa ka video sa social media ang dagkong troso nga naanod sa baha. Samtang palisuray karon ang pagtabok sa mga residente sa Barangay Dolores sa Antipas ug Barangay Dato Selos sa Magpit sa Cotabato Province. Inig musaka ang tubig sa overflow. Sa kuha ni Conchita Posadas, matag muulan kanos ang musaka sab ang tubig sa sapa. Kusog sab ang sulog sa tubig nga matabunan na ang sementadong dalan nga nagsumpay sa mga barangay. Busa ang mga residenteng gikan Dolores, palisuray ang pagtabok padulong sa Dato Selo. Kung doon na may mga motorsiklo nga motabok, todo alalay kay basin maanod sab sa tubig. Tuig 2006 pa kuno kini nga reklamo sa mga residente, apan wala gyapon kunoy aksyon. Base sa pag-asa na sinati ang mga pagbaha sa Mindanao ni adtong mga niaging adlaw tungod sa trough sa LPA. Hinon dili na kini makaapekto sa Mindanao, apan makasinati gihapon og panalagsang pagdag-om og pag-ulan tungod sa localized thunderstorms. Busa giawhag gihapon ang mga katawhan nga magbinantayon sa kalit nga pag-usab sa dagan sa panahon. Sinati na to nga baha og flash flood ug landslide tungod kini sa trough of low pressure or extension sa low pressure ug ang usab nakapekto ni ato ang southwest monsoon labi na diri sa western part sa Mindanao. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.